Hello, maayong buntag sa tuang tanan. Karon lang sugilanon na usab ang atong madungog sa ako ang pasultihon. Sugilanon kini sa usa ka lalaki nang ngalan og Jacob. Ang iyang dako nga gidala nga problema karon ang iyang pagkalimtanon. Bisan asa mo adto kanunay lang makalimot. So labi na ang iyang pagkaon, kalimot og bayad. Sa sunod nga kaon, ayang gibayaran daan kay aron dili ko no makalimot. Apan nakalimot siya og kaon sa iyang order. So, unsa may tambal ani, unsa may inyong ikatambag ani. So, sa dili pa natusogdan ang atong sugilanon, salamat di ay sa ato ang mga amigo diha o amiga. Salamat sa makanunayon ninyo nga pagsuporta sa akong mga subscriber. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, palihog kog subscribe sa akong channel o click po sa notification bell. So, dili na to ilangan, ato nang isunod ang drama kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kini ka pang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang magkaigsunan mga kasama. Awhago ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tiago. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Tiago. Kini akong problema bahin isa kong nakalimutan sa ko. Limtanon ko. Anak, ambot ako kasabot. Unsa ba ni siya? Amnesia ba ni siya? O unsa pa na diha? Basta kay... nakalimutan ko. Pero aron nyo masabtar akong sugilano, no? Anong limtanon kay ko? Inani ako magsugod ang mga panghitabo. Kanta sa ko yan, sistang Pedro Gibilin naman gamiton tanim tuam sa silang nanik hayo atong manok nanik nga mubo kay tiil liwat niya dara aduna ko'y trato daw artista nakaingon ako swerte ko na kay gawas nga gwapa, buutan pa. Nakahukom ako, pakaslan na. Domingo ni adto, ako na misita. Og nakadress to kill, nakakutsi pa. Og ako siyang naabtan, maway kauban gikulbaan ako sa kahina across the dancing room gigakos ko dayon siya sa pagkamangunguo graduado siya. Lagi na kong mahuman ka, mana? Manda, day. Di kayo makuha na kong doyong, day. Kayo kong speedro ko. Bito na speedro. Ay na pa na pagsulti di ako. Ha, ato mga kinumpra sa ubos, kaya di na ako madabog at kaayo. O, hindi man ka nagsabi. Nga numpra ka di ay. Ha? Unsay mo magsulti ba?
Oo, apa ka nagsabi? Kay, mingo pa ka kumpra ka, may problema. Ay, nayabag nakatsago. Nangayo mangga ko nung para ikukumpra. Kay wanay sudang atong ref. Nga, nihatag ko. Ay, unsa di ay. Pagkakumpra ka ko kung wapa ko nimo tagaig para pangumpra. Nayabag naman tingali ka, uy. Sa di ay, sige ni ko hatag ni mo kwarta. Oo, para pangumpra. Pagraway na bilin sa kong sweldo. Ay, naadin ni mo tanan, no? Hilam di ay, naagutan. Wabay ko mangayo nimo ha. Ikaw ra gimuhatag na ko ana. Unya imo day tang suguon og pangumpra. Ay, pagkakidort, biya din ni kalakiha. Uy, klaruhon tani. Uy, wala kay kalibutan nga ni hatag ka na kong kwarta. Wala! Hala ka, pa-check up ko no dong. Kay basig, murag, may nakabangil sa abog sa imong utok. Nakabangil nga abog sa imong utok. Sige lang ka na. Pinapangumpra na dito. Pangumpra na dito. Kay ba, same gabian noon ka ron. Unsa may pangumpra ka, pagali ko naabot di ka nang umpra niya, pagkumpraho na sa kunemo. Ha? Nangumpra na di ka? Oh no, manano. Kani di ay, unsa di ay ni dini kinumpra? To pa magali sa ubos ang uban. Kuha ato kaw. Tuara ba dito mga sudanuno, lakaw na dayon. Sige, ako to kuwaon. Bida, kalimtan doon na sa di mo, ay. Ako na'y kalimtanon. Ako pa'y kalimtanon ani ron. Kanahan ginis tiyago ka, kidort gid ani tawhana. Gadog ko taon ba rin na nga wa man day sakit ang akong anak? Ay, nangutana lang gud ko na gud. Kay kining pila ka mga adlaw gud, may namatikdan manggod ko nga murag dili maayo ni tiyago gud. Kay nga daw man, o sabay na matikdan ni mo sa akong anak. Sobra rang kagwapo. Ayaw di man na ikalalis gud kay sulid man kaayong ebidensya. Ay, dili bahin anak, nay, oy. Ayon siya gani. Nay, kana ba siya gud, nay ba? Wala siya sakit na amnesia? Ha? Amnesia? Oo, gud, nay. Iyon na, ha. Murag nalimot ko. What? Ha? Nalimot ka unsa, nay? Kung unsa ng amnesia. Ay, Ginoo ko. Nay, kanang amnesia, nay, sakit na slimot. Murag nalimot ka ba? Ay, sakit sa limot. Murag din nagkuhan ka ng sakit sa mga utangan. Oo, nay, pero pwede po na siya sa sakit sa mga maniningil. Nga no ko tawon. Kuan, nay, kay mas una man silang nasakit, nay, kaysa mga utangan. Nga no god. Kaya na sila, kanang mga maniningil, mo gina sila'y unang mga sakit ug limot. Mo bito ng daghan ng dili makabayad, kaya ang mga maniningil, malimot magpaningil. Ay, hala no. Inikalimot nilag paningil, ang mga utangan, malimot na lang po nagpamayad. Ay, hala, kakidot god. Mo nang daghan na kayong masakit sa mga ingon anak, nay. Mikatap naman na silag maayo ron. Pero kinikang tiyago na yung murag, grabe na gyud ni. Grabe as in grabe na gyud. Unsya! Mauna, nay, og nabalaka gid kaayo ko nga tingalig sa umaabot ka panahon na iba, di na makailan ako ang akong banya. Ay, ngano man. Malimot naman siya. Siya? Basig malimot siya bang ako din niyang asawa. Moda lang ng pangandaman kung moabot magandang sitwasyon na. Kinahanglan nga doon agyud kay mga ebidensya nga ikaw maugyod ang iyang asawa. Nay. Dong, hindi ka po'y kugluto, uy. Nga. Anto na lang katakaon sa gawas para wanay lihok ko nun ba? Pwede rasad. Sige. Asan to mga on? Diha lang ta sa unahan, sa may iskina, kanang bagong karinderiya, diha pa. Hibaw ka ng kinsa. Ka-surgery na sa Yansis Balbacoa. Sige, anto ta dito. Mga on ta dito sa Yansis Balbacoa. Ring. Pili lang mga
suki! Oh, natay na ka mga sudan, ha? Gusto mo kalderitas, natay lansiyaw. Gusto mo tinuwa, natay balbakuwa. Pili lang mo, gwapo. Sa may imo. Uy, natay ba kasi? Adi, balbakuha lang ako. Balbakuha lang ako kay may only the best din siya. Balbakuha. Nga, adobo. Imo day, unsa imo? Kinuwalay ako. Unsa nang isda Gwapa. Unsa ba na isda, gwapa? Ay, mahalon kayo ng isda, Sir Roy. Dito man ni sa Magta na dakpan. Isdang lapu-lapo. Lamay din nga, lapo-lapo. Uy, machilan diya, gwapa. Wala, oy. Hagbay rin ipatay ng lapu-lapo. Kita na patay machilan. Okay, sa pa. Di arang suspikay sa lapu-lapo. Kita na patay ng lapo-lapo. Okay, sa pa. Ang kusinero. Perfect. Oy. Sige. Unsa man kanang usa ka tinuwa nya usa ka balbacoa, adobo, sinugba. Unsa man diha be dere. Di na kayo, sir. Kanang unsa mang sinugba imo, sir. Napay to ka klaseng sinugba. Unsa man siya? Natin sinugbang hilaw, sinugbang igo-igo, unilasa natin sinugbang paig. Kana lang igo-igo nindot na. Onya kuan sad kadang apilin sa duha ka kanon og soft drink sad ha. Okay. Okay, sir. Okay. Ay, grasya, salamat sa Diyos. Thank you. Grabe sa daw panag-abay. Takdan mo lang tanim mo. Abi na kung andar kang ang motor ni andar na da. Sabat diha, oy. Unsaon lami man kailang sud-andong no? May basta yan si lami gana. Pila may imuan. Agay-agay. Bad. Lami bitaw ni. Urida sa nimo. Badi ay. Busog na ka? Busog na ka? Ako busugan ako eh. Kanang dong mamalik kita dinhi ha. Kanang dadon sa sa nilagring dinhi. Puhon day. Sige tanaw, maulin ta. Sige ta na. Sige. Surgery ato na may surgery. Grasya, salamat sa Diyos. Okay. Oy, gwapa. Uy, sir, ato na mo. Oh, busog ni kay May. Lami sudan nyo diri sa. Okay ni. Balik lang niya mi diri. Ang surgery. Sir, kining, wa kay nalimtan, sir. Oh. Na ko'y nalimtan, ha? Ay, wa man, sir, pero na kay nalimtan, oy. Ang unsa man? Ang inyong bayad, murag nalimtan. Wala kibayad. Hala, upalit ka bayad dong. Hala na unsa man ni siya pagkauwaw lagi ka diha, oy. Ay, sorry, dahil pasensya na kita. Sa onim limo tamanta, kining hapit sa senior citizen. Pasensya kay gwapa, ha? Ang bayad, be. Oy, di may bayad. Pila abutanan. Naunsa man taong kadung, uy, naunsa ka man, mauwa man tag-apil ni mo. Naunsang kalintano, nagukay ko. Libo ta, naunsa. Wa magiplano taon dagana ng kaon. Baan ang dagana ng kaon. Tukan ta, nagsuka-suka tayo ng kabuts bay. Baya to, naunsa. Unsa mo ka? Nag-vlog na ka? Kamao na ka. Siya nag-vlog. Unsa de? Aha? Anya? Dili ang taon siya go, eh. Isang na tabo nga de. Bida, ang kalimot way gahom. Mo ni timan eh, ha? Saba diha, ay. Murag pirmi naman lang good na good. Murag gigahuman na makagskalimot. Porbida. Si Permi ko taon. Si Permi. Kay pirmi naman bito kang malimot. Kung man, may sakit ka, ha? Waang yung ko kinumdung may sakit ko, day. Di taon ko yung nana, day, ha? Di ko limtanon. Kasi magsulti di mo nga may sakit ko. Ha? Hala no. Ay dili ba sa imong gipakita gud murag di na magud maayo. Pirmi na lang kang malimot. Porbida sa nang Onda istorya. na kog vlog oy nahisunod Okay. May tabo nga masakit ko sa kalimot ay. O gawas pa, di taon ko kalimtano, no? Sigurado ka? Kung sama niya, ha? O taon ko giango malimot ko nga. Happy talaga ko malimot sanan, porbida. Sa ato pa wag kay nalimtan di ay. Basta kay usaray ako ikasulti ni mo, day marina. Wa ko'y sakit. O di ko limtanon, kasabot ka? Di ko limtanon. Tara, muli na ta! Asa ta? Muli! Manguli. Ni ana mo tas ato oy. Ato na din. Inugo ni mo Tiago. Nga, Pa-check up obvious yan, Tiago. Pa-check up Tiago. Murag mausin niya ako nabantayan. Bitaw kaning akong kagalingon nga murabag. Ambos. Malimtanon yun ko. Di ko kasabot. Doon na baka ko yung limtan. O wa. Mao nga, gida ako sa kumasawa taon sa kamananambal. Kunya. Hala, lingkod mo. Salamat Inko Basyong. Yusa, saya itong igalagad ka ninyo, ha? Inko kini akong bana ba mo akong patambalan? Nung naunsaban na siya. Kuan Inko, grabe na kay kalimtanon ba? Ambot wa ba ka ni siya maamnisya?
O unsa pa ng sakit diha nga limot? Bahala, sige. Ato sa interviewon. Yusa, kita to nga ni Bulto. Tiago, Inko. Tawag ko Tiago. Si Alias Sani. Tiago. Magultaan ako. Dili ba ka na pinangita sa balaon? Di man ikaw taon. Taon. Sa pagtuon ko. Di taon ko wanted, oy. Anong wanted man ko? Di ikaw si Tiago Bangkilan. Ang kaahoy ni Diego Salvador. Dili taon ko. Inuunsa. Ako si Tiago Bangkiyon. Ikaw si Tiago Bangkiyon. Dili si Tiago Bangkilan. Bueno. Salamat. Salamat, Inko. Salamat. Yusa, ha? Ay. Samigyosa. Delikado kede. Unsay delikado Inko? Delikado kede iyang sakit. Pero ang nakaindot lang, kay ikaw lang ang gitagaan ang sakit. Inko tempa, unsa man yan sakit? Unsa man may kaayuhan gid ka, may kaayuhan pa di siya Inko? Ito na sa kaayuhan. Pero wag iyang pagkaayo, kulit sa kaayo. Botong ipasabot, resolve na. Busang ang ragyod amin niya nga pasagdan. Ang imong buhaton ragyod kayo na mao ang pagpahinundom ragyod niya perme. Buhata ka na, ha? Kutob sa mahimo. Ayaw pagsurrender. Kay ingon ana, pontong sakit na ko kaniato. Ha? But may pasabot Inko, ingon anak pagka kaniadto kanang limtanon ka? Oo, ako yung kadang nalabangan problema tungod sa pinangga na kong asawa. Nga maukanunay na ko mo pahinumdum sa tanan. Sa higayon nga malimot sab ko. Mao ba Inko? Oo, salamat sa Diyos na naulian ko na maayo ko. Nawala akong pagkalimtanon. So, di na kalimtanon Inko. Ay, wow, praise the Lord. Nya kisa dingan sa imong asawa Inko. Si Kuan Kining. Kining kinsa Inko? Si Yusa, ha? Nalimot ko. Ay, bungot si ingong. Namauli mi sa kong asawa nga puno sa kapakyasan taon kay sa isultis tiguang utron po sa iduna yung tao sakit yung sama ni sakitan ako. Mao nga naghunahuna sa dinon kog sambot nga nalimot siya sa iyang pangaan sa asawa niya. Purbida no. Mao to nga uli na mauli lami sa kong asawa. Unya. Ano sa rin mga order, Salamat. Ikaw rin laging usa, sir. Asa pa rin mo, misis? Wa mo koyog. Ako ra. Di ay. May noon, watay kompetensya ba? Ako ra taong usa. Apo ni ko diya, be. Kanang, Pulilan din ang kanon ako. Pulilan din ang kanon niya sa bawa sa daan. Niya, usa ka sunding sud. Subukan ako. Pero buya, ginimbil bakuwas yan. Silang bigyo ganida. Kring! Namiya sa bakuwa eh. May pagkatimpla. Pilit kay sabaw. Grabe. Ito na ko. Napaday kay trabaho sa bahay. Ngawa na ko matiwas. Limot ko na. Purbida eh. Ito na ko. Sir, kanyusa. Kasi ito ko pa. Sir, kanang, wa po ba kakabayad, sir, ha? Siguro ka? Pastilan, pasensya na taon ka. Unsaon, kinilang hapit at tapusin nyo taon. Pero ay kabala ka, di ko madaga na. Bayad ko. Pila ka nito? Nalimot ta sad ko. Gibadlong ko sa taon sa tindirang bayot taon. Kay wakuno ko makabayad hapit sa akong gikaon. Katong bayot ka tindira sa karinderya ba? Mauto nga pagkasunod ako gaon. Ay siguro na nako daan. Hello, sir!
Day, bagwapa, dali. Sa'yo lang, Gika. Kay di mahimo nga, di ko kaunsin yung balbakuwa. Siyang sila may kayo magtigilabi. Oo, ba, sir? Para di ko mo Thank you. siguro nga makalimot yun, no? Basim kalimot na saan ko ba? Bayaran ako daan para di ko kalimot. At least kabayad ako ba kung di guman ako makalimot ko. Kunya, sukli na daan ni guman ako kaon, ma. Kahit tingaling. Sukli daan, may sukli daan. Basig ikaw sa ninoy makalimot. Kapalos, sir. Di ka tiyago? Dito ko sa akong suki. Dahil sa angkibaw, nakadiin, diba? Sa kring ni mo? Uy, niya ni bayad ka. Kasi nalimot na sa magbayad. Ay, baya. Ano bayad? Uy, bayaran ko daan. Pag-abot ko dito, pagaling ko ka-order, bayaran na ako siguro. Mas maayo noon. Ngayon, anak, kaya di ta mauwawan. Sir. Oy, sir, salamat ya doon na rin. You hadin ni sir, no? Kisrod mo kastindira. Nalimot nagbayad. Wow, takap lang ko. Ay, bayad ko daan. Yang anong kisrod man ka anak ang ga. Nay, nigukod man na ni mo. Nga naman na. Abot lang. Psst, doy, are. Gwapa, dali. Gibayran naman yung kadaan, ha? Diba? Wako malimot magbayad mo, diba? Nalimot na sa disyak bayad? Ma'am, oy. Wala siya nalimot, ma'am. Magbayad. Ibayad mo ganyan niya daan. Yang anong gigukod man ni mo siya? Ma'am. Wa man siya malimot. Kanagkuan ba? Wa siya malimot og bayad. Pero, halo, ay nalimot siya kaon sa iyang gi-order. Ano naman na di pa ng classes pagka... Uy, wala di mo ka tayo mong i-order siya ko. Ano ka na taon? Bantong na ko ito. Kapahong gini mo, Tiago. Uy, di lagi ni maayo. Ni grabe lagi di mo sakit. Ni grabe lagi di. Mao ni akong problema. May dance. Ang sakit na ako. Ang kaliptano ni bayan ko. Pero paano ko ka na? Paano ko ka na akong ibayran? Porbida. Sabi niya, usay akong buhaton ni ba? Paliho ko be. Naabras Bible ba? Nga naikalimtanon niya. Di mo bayad. Or niya makabayad. Di kanon ang ibayran. Paliho, tabangi ko niyo ate Pres be. Tabangi ko niyo do. Abi. Unsa man kung kamoy pasultihon. Tiago alias Sunny Boy.